Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na po ta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Lunes magod. Miyerkules mga higala, pizza 27 na kini sa bulan sa Disyembre tuig 2023. No? Sa kumusta na mga higala, no? Medyo loya-loya akong mga higala kay kagahapon nagsaulog magunta sa kuan kinibitang Christmas party na mong mga pari. No? Medyo loya-loya pag may mga kapariya, no? Ya, ikaduha po, karong adlaw, ako pong gisuro yung ako ang mga sakop dito sa Dumaguete, ako mga panday, mga mason, ako po din taong gisuro yung Dumaguete, aron po nga makakita-kita po sila kung siya mga maayong talanawon dito sa Dumaguete, no? So, gisuro po rin taon nato sa kining mga mall, tagaan na ito gamay ng allowance, aron po rin taon nga, na po gamay po nga gitawag na ito, pinaskuhan ng ilahang pamilya. Ganyan na, no? Nahala, no? Ni Amiros, as of now, ni ako karon sa naniudto mi din sa Boulevard. No? Nagbalon naman nagbalon. Pero karon taon-taon, mga halo-halo dito sa kining mga halo-halo dito sa kining Robinsons. Ayan, no? Nahala, no? May mundo na kanatuntanan mga higala. Naghinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay's panglawas. Binuari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Boy na ang atong Saint of the Day karon bisan walay nangutana, mao si San Juan Apostol. No? Kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 21b hangtod sa 22, Jesus called them while he and his brother James were fishing. They were present during the transfiguration, the raising of the daughter of Jairus, and the agony in Gethsemane. Okay, no? So, ang ato karong santo mao mismo si San Juan Apostol. No? Dili kini siya ang San Juan Bautista. San Juan Apostol. Nahala padayon ta mga higala, ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamudtuhon. Bishop CBCP, Bishop Jose Virgilio David, gisaulog ang misa adlaw sa Pasko dito sa bilangguan sa Caloocan City. Si Bishop David mao ang kasamtangan nga presidente sa CBCP. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang Kristohanong pagsaksi magdalag kalig-on o kanang kabaguhan, magdalag kabaguhan sa kasing-kasing ug tinuod nga milagro sa pagtuo. Mao kadto mga higala sa ang ato mao kadto higala ang ato ang CBCP News na ining kabuntuhon. Nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buhatonon, mga kaigsunan, ug ari na kita sa atong mga pagtulunan sa catechism. Abay, no, ang unang pangutana nga atong pagatubagod karon. Padre, ma-impyerno ba ang mga bata? According to CCC or Catechism of the Catholic Church number 97, Article 21, a minor before the completion of the age of 7 is still considered an infant and is considered not responsible for oneself, beyond that presumed to have the use of reason. Ayan, no? Sa ato pa ka ng mga gagmay bata di ay below 7 below, dili pa na siya pwedeng sasakon ba sa pagtulong na ito simbahan, dili pa na siya pwedeng ma-impyerno, dili pa na siya pwedeng ma-impyerno tungod lagi kay wala pa man siya sa age of reason. Ayan, no? Kanang bata pa der nga namatay nga wala pa bunyag, makasulod ba naglangit? But anyway, we can only entrust them to the mercy of God as she does in her funeral
meeting for them. No? Galing niingon siya sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 14, let the children come to me. No? Sa kanon, ingon ni Ana. No? Ingon ni Ana. Sa ato pa, dili na lamang, musalig na lang kita ka ng mga bata nga mamatay nga wala pa yung tawag bunyag. Ato na lang isalig sa matud pagkaluoy sa Diyos. Sama siyang gihimo dito sa funeral, dito sa funeral right for them. Gali, pagbasahon na to sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 14, paduula ka nako ang mga bata. Abay na laing pangutana, kanus amang gyud namo pabunyagan, Padre, ang among anak, kuman kini nga kasal? But anyway, sa Canon 867, Article 1, parents are obliged to see that their infants within the first weeks as soon as possible after the birth. No, sa ato pa, dili na nato dugay-dugayon, no, ang pagpabunyag sa bata. No? Pero kung ana ay problema ka na bitawng danger of death, baptizing without any delay. Okay. Pinapadayon kita manghigala, kung sa may mahitabo sa bata nga patay ng daan sa kining pagkatao, pwede pa ba ng atong pabunyagan? Tubag niya na, dili na. Baptism of is not of of a dead child is not permitted in the Catholic Church. Pwede, ato na lang na siyang blessingan o benditahan. The Church can only entrust him to the mercy of God. Okay, anak kita sa pangutan na kabahin sa Biblia. Kailangan kabuk parabola ang ana sa Biblia. Kanang mga pasumbingay, mga sambingay. Ang tubag ni ana, 40. 40 ka mga sambingay nga ana din na sa Biblia. Pangutana, unsa man ning gitawag na tug parabola? Parable is a worldly stories with a heavenly meaning. O sa ato pa, kini di ang mga gitawag na tug sampasumbingay o sambingay, mura na rin siya mga istorya nga kalibutanon, pero aduna di ay gitawag na to aduna di ay kini gipugaton. Ano man, tungod kay a worldly stories with a heavenly meaning. Okay, aran kita sa laing mga pangutana sa usa ka awit. What are the two types of judgment? Unsa man ang duha ka matang sa paghukom? Ang number 1 is particular judgment. Judgment that follows immediately after one has died. It could be in heaven, or purgatory, or hell. Ano? Sa ato pa, kini di ang particular judgment nga usa sa mga klase sa kuha. Muna siya automatic lang ha. Ang example ani si Dimas, no? Automatic siyang gitagaan sa atong Ginoong Jesucristo o katungod nga makasulod sa gingharian sa langit. Ari kita sa ikaduha nga klase sa judgment, general judgment. So, kining creed to judge the living and the dead and to take all these who are yet to die and to confirm the judgment of those who have already died. Sa ato pa kining general judgment, mao na kini ang giingon ni Kristo nga mubalik ako aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Okay, no? Din hinalamang una kita kutob higala, no? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab.